Interior na ako ng gastihan. Interior. Kaya. Whoa! Welcome back to the channel. Today, natay special project and we need an airlock and tire sealant. Unsa kay buhato nato? Let's see. Natay ligid. Unsa may buhaton? Tangtangon ang tube. Kay di na nato kinahanglan. Yes, that's correct. Atong i-convert ang ligid sa akong classic 250 into a tubeless wheel setup. Next, tangtangon na to ang rims. And that will tell us nga after 5 years of using the bike, na nagiginagmay nga taya-taya. To prepare the rim, kinahanglan ato sang brasan. Kinahanglan ta mo gamit ani og steel brush para makuha gyud ang mga taya-taya. Kanipilit na sa rims. Pag humana na, hugasan dayon siya with water ug sabon para sigurado nga limpyo ug ready na ang rims para tauran sa airlock. Mo ni ang airlock atong gamito, napalit nato ni sa Shopee. Unya, itaod na nato sa rims. Nabantayan ako, medyo gamay at narrow ang airlock nga akong napalit sa Shopee. So, di ko sigurado na mo-work yun din siya nga project. But let's find out and see kung unsa gi-agi ani. Niya sa akong nakita, di ni sayon nga trabaho ha. Binat-binat og rubber para itaod sa rims, lisod ni nga tira. Kinahanglan maantigo gyud ta mo tira ani. Hanglan gyud nga ang motira nakatira na gyud ani. Daghanang tira pud aning istoryaha oy. Right, nataod na gyud. Para sure gyud kinahanglan ta og tire setter. Pangkuan. Pang seating ba? So itawag ka nga machine brake. Ha? Air blaster. Air blaster. Okay. Air blaster. Interior na ako ng gastihan. Interior. Kaya. Wow! Yaw, ano ko? Ahaka, oy. Lupad tong spirito na to kadali. Maunay na kanindot kinabuhi na apoy fun factor. Anyway, back to the topic. So, nataod na, set na ang tire. Pero, naay bad news. Daghan kaayong hungaw. Sumurag, epic fail. No worries, di mag-oil na agay light at the end of the tunnel. Mo ni ang option number 2, kinahanglan ta og tube from another tire. Mo ni ang size guys, kinahanglan ninyo para ma-achieve ang gustong may tabo nato nga tubeless setup. So, mao ni karon, tubeless setup kunuhay nga nagkinahanglan og tube. Aha ka bitaw kinabuhi oy. Bitaw seriously. Kini man gud nga tire size tube guys. Kinahanglan fit na fit sa inyong rims. Mo nang katong gihatag nako ninyong tube size is the perfect fit for a classic 250 wide rims. Maay gani ang talyer nga nagtira sa ligid, sustira na pod. Naapoy baligya nga tube set. So nagpalit na lang pug ko. 200 pesos ang gasto nako sa tube nga gigamit for this setup. Niya ako gyud ipakita ninyo guys unsaon gyud ni pag-setup para kung ganahan mo nga magpa-tubeless setup pod sa inyong tires. Nya Rusi Classic 50 inyong motor, mao ni inyong sulayan o gamiton. Basin dayon nga mo work pod sa inyong mga setup, no? Make sure nga ang tube mo cover gyud sa entire rims para wala gyoy hungaw. It will take a while para mahuman siya og taod, pero once kali mataod, ready na siya nga itaod ang ligid. Niya kay naam gi sobrang guma manggawa sa ani, ato lang i-cut ang extra guma para nindot patan-awon ang inyong ligid. Shout out di sa akong asawa nga supportive kaayo, epic fail or success naagid na siya pirmi sa kong kiliran. Thank you sa budget ha. Di gini pwede kung wala imong tambok mapitaka. Sana all. Uy, kapasar sa hungaw tests. Next step, butangan na nato og tire sealant. Ang atoang tubeless set. Makapalit ka og tire sealant sa mga local tire shops diri sa Cebu. Pero kung ganahan ka nga mo-order online, pwede kaayo nasa Shopee, naapod sa Lazada. Shout out di ay sa akong mga kauban before sa Sykes. Ang Sykes original trainers sina Mark Laarni, Reggie, Zyril o guban pa. More information about the setup, ang talyer nag-charge na ako again sa 200 pesos for the tube. Yeah, 300 pesos para sa labor. With the tire sealant, I got it from Shopee. I paid $150 for a set of 2.
tire sealants. There you have it. I'm so happy to tell you na success kaayo ang atuang tubeless setup project. Thank you for watching.